Dili ni maayong balita para sa riding public mga bay na balaka karon ang mga transport groups nga musaka ang presyo sa lana o petrolyo karong mosunod nga semana. Mao nga ang lokal nga gobyerno sa Bohol naghimo og task force para bantayan ang presyo sa mga palaliton. Para sa dugang mga detalye live gikan sa Cebu City, si One News Cebu correspondent Dale Israel. Dale, unsa may balita din haron? May hapon City, nagtiginabit pa sa atong mahigala sa Bohol o sumala nila, wala pa sa karon makita ang pagsaka sa presyo sa bugas o sa lana, bisan pa sa gubot sa Middle East. Pero, pareho kuno gihapon, maong presyo sa merkado o magasilahan dito. Pero, posible kuno tungod kini sa mga daang stock na mga gibaligya sa merkado, mga wala pa mabati ang epekto sa pagsaka sa presyo sa lana sa world market. Pagdisal pa niana, nag-andam na ang mga opisyal sa probinsya aron panalipdan ang lokal nga ekonomiya. Kapatuman ni Bohol Governor Eric Aumentado ang usa ka provincial resilience o contingency framework sa Executive Order No. 7. Itukod niya din ang Provincial Interagency Task Force on Economic and Energy Resilience o PIATF-ER na magbantay sa supply sa presyo sa petrolyo, pagkaon o guban pang mga basic commodities. Apil sa Executive Order ang pagpatukan sa mga lakang sa mga opisina aron mag-save sa gasto sa enerhiya. Nakit na ang pagpaubos sa konsumo sa kuryente o mas gusto nga paggamit sa mga pasilidad sa gobyerno. Sa karon, sumalat sa mga opisyal, wala pa hinungdan nga magpanik tungod kay padayon nga naglikon ang likod ang supply sa presyo sa gasolina o guban pang mga baligya. Apan gilauman sab nga posibleng mosaka ang mga presyo sa sunod nga buwan. Depende sa kahinta, latin na sa Middle East. Sa laing bahin, anasad sa state of preparedness, ang Lapu-Lapu City alang sa posibleng crisis o ang Cebu City nagdeklara nga heightened state of economic and operational preparedness isip pag-anda usap sa posibleng epekto sa gubot sa Middle East. Kanalang una din sa Central Visayas, balik sa imo at City. Ari na punta sa politika mga bay, gihatagan og napulo ka adlaw o 10 days sa House